Makasala ba ang pulis o military kung siya makapatay? Doon na po yung mga Kristohanon nga gustong magpulis, gustong mag-army. So siguro kini ilang advance nga pangutana, makasala ba kuno ang pulis o military kung siya makapatay? Mga kaigsunan, atong basahon ang balaang kasulatan nga diin sila nga mga naa sa atong pagangamhanan matud pa diri sa Biblia nga ato silang hatagan o gitawag atoridad katungod. Matod ba sa Roma kapitulo 13 bersikulo 1, kinahanglan nga ang matag tao magpailalom sa mga naa sa pangangamhanan kay walay gahom nga dili gikan sa Dios og ang mga naa karon nga gipahimutang sa Dios. Busa ang nakigbatok sa mga anaa sa kagahom misukol batok sa tinuod sa Dios, og ang musukol mahiagom sa hukom sa silot. Mga kaigsunan, ang pangutana, makasala ba ang sundalo or pulis sa ilang pagpatay? Mga kaigsunan, nagadepende na siya, mga kaigsunan. Ingon nga sila naa sa atong paganggamhanan, matod pa ang gobyerno gitukod sa Dios og si bisan kinsang musukol niini nakigbatok sa Dios. So ang atong mga kapulisan, ang atong mga kaigsuonang army diha nga naa kanunay panalipod sa atong nasod nga mahapsay nga dunay kalinaw, kanunay nagabantay sa mga bayolenteng tao, mga kaigsunan. Unya ang ilang ginasunod ni ana mao ang pagsunod sa balaod nga gihatag sa atong panggobyerno nga kun ang usa ka tawo nga din ilang pagadakpon og unya kini voluntaryo nga mo surrender, mga kaigsunan, kini makasala sila nga ilang patyo na niya ni pataas na kamot ni surrender na. Pero kung sa ilang pagdakop sa usa ka kriminal or tulisan o kinsa man ang ilang ginadakop nga nakasala sa atong panggobyerno, unya musukol nay armas, sumahitabo magkapinusilay, mga kaigsunan, makaingon ta nga kini sila adunay katungod nga muhimo sibo sa atoridad o gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto kanila. Apan kung dili makatarunganon ang ilang pagpatay, mga kaigsunan, diha ta makaingon nga kini naay balaod nga ginasubay pod ni ana. So do na tay gitawag balaod nun nga ginasubay ni ana. Nga sibo matud pa sa balaang kasulatan nga kung sila mosupak sa balaod, sila mahiagom sa silot. Do na mga balaod nun nga atong ginasubay ni ana, mga kaigsunan. So kung naa ka sa pagagamhanan, ang imong kinabuhi igsuon, kinahanglan naa ka sa gitawag kakalma, naa ka sa gitawag nga pagsunod sa unsay naa mando sa atong balaod. Kinahanglan nga dili ka makalapas, dili nimo gamiton ang imong atoridad o ang imong posisyon tungod kay ikaw pulis o army, muhimo na hinuon ka nga ikaw na gid hinuon ang kinahanglan masunod. Mga higala, kung imong tan-awon, ang mga army o pulis, sila mga giswelduhan aron mahimong magbantay sa kahusay kalinaw sa atong nasod uban sa mga balaodnon nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka pagsunod, sa ilang tagsa-tagsa ka mga balaod nga ilang pagasubayon. Muna nga, makasala sila kung dili nila sundon ang balaod. Tungod kay pulis sila, naa sila sa panggobyerno, tungod kay sila military, mga kaigsunan, dili pwede nga sila mupatay nga dili sibo sa ilang gisunod nga balaod nun. Nga kung ugaling mahiagom gihapon siya sa gitawag nga silot. So nakasala siya. So, munang case to case basis, kinahanglan nga ang iyang pagbatay mao ang pagsunod sa mga balaod nga diin kini gikinahanglan. Pero kung gikinahanglan nga dili na himuon kay ngano man magkaigsunan, ang kinabuhi sa tao o sa kabililhon nga gipakamatyan sa Ginoo. Nagpakatao si Jesucristo aron nga atong ipadako ang gitawag nga tinuod nga pagsaulog nini nga adunay gitawag pagpasayloay, paghigugmaay, mga kaigsunan. Pero kinahanglan man nga ingon nga sila pulis og sundalo. So kinahanglan sila nga mopatay kung sila, mga kaigsunan, nanalipod sa ilang gitawag nga pagkasundalo. Muna nga aron taas mo kinabuhi, mga pulis o mga sundalo, ang sikreto hapa gyud, hapa. Ampo sa Ginoo, salig sa Ginoo. Kay matud pa sa Ginoo, walay pang gobyerno nga wala kini gitukod sa Ginoo. So dalay gyud ang Dios magapanalangin sa mao nga pangutana. Maayong adlaw.
Kung kamo na panalanginan nining atong mensahe, palihog kog like apan kung doon na mo ikasugyot, comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. Og subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.